Nadunggan man nato ang suknaay sa gitawag og mga argumento between kami nga mga Katoliko og sa to ang higala nga pastor. Unya nagpaabot gyud ko nga sa matag bungat sa mga pulong sa representante sa Seventh-day Adventist Church muhatag og mga lig-ong mga ebidensya pagguba sa mga gipresentar kaganina sa afirmatibo. Apan na lang ang cross-examination gikan sa pagbarok hangtod sa pagbungkab hangtod karon wa pay gi-provide nga bisag usa ka ebidensya naghatag og negation pagnigar nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana dili gitukod ni Ginoong Hesukristo. Mga higalag mga igsuon, makita nato nga pagbubaro ganita. Syempre na may gingon sa nilatin nga contra factum non valid argumentum. Nga ang pamahayag dili gani isandig sa mga ebidensya kanang maong mga pamahayaga wala nay pulos. Gihatag ang mga dokumento Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Ginoong Hesukristo sumala pa sa ebidensya. Kay siyempre sa Biblia wa man taon na kanli, diba? Pero tawag yan ang mga standard references nagpunti nga kanang iglesia ha mao nang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya na sorpresa ko sa gisulti ni pastor kaganina nga oyon siya nga Katolikong iglesia ang gitukod ni Kristo pero di sa muuyon nga Romano Katoliko. Unya nagpasakop po sa Seventh-day Adventist. Di ba balik pa o? Kamu daw sa mga naminaw karon sa ato ang gitawag og live streaming. Nituo ko nga ang Church gitukod ni Kristo. Basta lang Romano Katoliko. Pero nituo ko nga ang Catholic Church gitukod ni Kristo pero po nagpasakop sa Catholic Church dito ko sa Seventh-day Adventist. Di ba questionable na mga higalag na igsuon kita na amanta sa insaktong pangunahuna. Unsaon na to pagtuo ang mga butang gibungat sa mga pulong ni ining maong debatiha apan dito ta dapat mudapig sa naay gitawag og mga ebidensya instead of gubaon na mga ebidensya ni atong Richard Baxter nga nagkatawa pag yung ko ni pastor nagkatawa pag yung ko kay ang Church of England daw ko na naa daw communion sa simbahan Katoliko before 16th century. Pero after 16th century, according to Phillips Encyclopedia, kitukod na ni King Henry VIII pagbuwag, pag-atake, dili pagdawat sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mabit na mga Church of England, dili yun na sila tawagan ng in communion with Rome. Nga naman, protestante mo gina silang tinuod. Kanya pagkahuman gamiton nga base, obispo. Actually, ang Church of England, napoy mga obispo na sila, pero dili mga Romano Katoliko. So diha pa lang pakyas na si pastor sa iyang gitawag og pagpabaro kay kumingin taog Bishop of Canterbury under na sa gitawag og Archdiocese of Canterbury. Ang Archdiocese of Canterbury under na sa Church of England. Naama mo yung mga cellphone, i-type ninyo, i-google ninyo unsa na ang Church of England para makita ninyo ba? Para makita nato nga kana di ang gikot ni pastor nga alibay na Katoliko na di na Romano Katoliko. So based sa gitawag ng mga ebidensya nga dili Bibliang Katoliko nagigamit asa ba to? Bibliang Katoliko gamit diri pa lang wa kabungkag ang ato ang gitawag og amigo. So again, na may ebidensya gitawag siya og fallacy of suppressing the facts. Sa lohika man god, pag naa naman go ebidensya nya imo ang i-counter wa kay gihatag ang ebidensya, suppressing the facts na ang mga dagkog mga giskwelahan makasapot ana. Sa korte, i-contempt ka. Pag oras o musupa ka, naturalmente muhatag kag imuhang ebidensya. Pero, bisag o sa kapahina o budget, gi-provide ni Pastor Villaver, wag yun siya gihatag na kining gitawag og Biblia, gipagawas ni Richard Baxter, kining gi-translate ni Richard Baxter sa Katoliko ng Iglesia. Nga naman, kay naamay official translation ang simbahang Katolika, the Warren's version, kining nga tawag, kining New American Bible, naman ang simbahang Iglesia Katolika. So nagpasabot kay dili manigikan o di man ni the Warren's version, so dili ni simbahang Katoliko nagpagawas ini. So alibay to, paingon niya Katoliko na, alibay na eh. Alibay, it is a loser's argument. Usa ka naka-argumento nga tawagan ng argumento sa mga taong pildido. Okay, ingon pa niya kaganina, ingon pa niya nga di na pwedeng magamit ang usa ka kawatan nga tawag ini nga usa ka example ganina usa ka kawatan nga imuhang i-convict ang usa ka kawatan dili oy kay naa tay gitawag og testimonial evidence pwede magamit ang akusado as witness para paghatag og pre mga kining maong tawhan na mauning mastermind. Kadaghang mga kaso sa korte. O nya, kana magpamatuot tagyuta, ayaw king nga ang titulo nga ato ang ihatag sa gitawag og korte kung magpamatuod ng ato ang yuta, titulo sa silingan. Di gyud pwede. Ato ag yung gitawag og titulo. Mauna nga sa tanang iglesia sa tibuok kalibutan walay laing iglesia nga makahatag og
tawag ining way bugtong ang kasaysayan ni ining maong simbahan na gawas lamang sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kaya kanang inyong pondo kanang pasakupan, buto naman guna sa Amerika kani adto. Nya siyempre, tatanaw na tutong gitukod ni Kristo eh. Nya dito ni dagan sa Catholic Church o tawag ining Roman Catholic Church, gibasa niya tong tawag ang dictionary. Katong mga meaning nga nabutang sa dictionary depende na sa usage. Ang gigamit sa gitawag og tema, ang usage is either, both, either of the two pwede, same. Mo na ang meaning, hindi mo pwede usa-usahan kaya depende na sa paggamit sa topic kayo inyong gipirmahan. So pag imong nga Catholic Church o Roman Catholic Church equals Roman Catholic Church, same. Kanang simbahan na mo ay gitukod ni Kristo. Mabitaw nga, naghulat ko kanina ba dyan ko nagpaabot na pastor? Nga naghatag kag ebidensya nga gitawag og ang simbahang Katoliko dili iyan ni Ginoong Kristo. Dapat libro. Kay actually kanang Wikipedia magbasa nila sa cellphone. Pwede man gud na doktoron. Di ba mabata nagbitbit, naghago-hago ini Brad Star Wars og bitbit og libro. Sabi ninyo nga no, kay para makita gyud nga naagi ebidensya. Kay kung online man gud pwede na i-doktor. Mabitaw dinhi sa tawag ining argumento karon pag abot din sa desisyon sa gitawag og moderator, dapat ang mo-prevail ang katong libro. Kay possible gidoktor man ang mga ubang mga dokumento nga naa sa online. So karon, gikan pa pagsugod, nag-provide ng ebidensya. Unsa nga ebidensya? Pinaka number 1, Biblia. Siyempre, mabota nagdebate karon dinhi kay gidebatihan nato kung unsa ba gyud ang iglesia ang gitukod ni Kristo kiwa man ang pero ang kasaysayan mismo niingon o niya. Sumala pa ni Sonia M. Saite. The Philippines a unique nation. May mga napasad. Katoliko man na. Ang boteng ipasabot, inyong gi-question ang kredibilidad sa mga banggiitang historians ni ining maong gitawag og nasura. Kung ingon ana ang ato ang thinking, sa ingon ani nga butang, nagpasabot na nga ana bitawng wala ta mosalig sa edukasyon nga gitudlo sa tagsa-tagsa nato ang gitawag og ka mga eskwelahan. Kay kining libro man gud gitudlo man gud ni as tawag ining kamatuoran diya sa mga eskwelahan. Unsa may giingon dinhi based sa kasaysayan sa Pilipinas. Christianity, Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Ang ato mga kaigsuunan nga membro ni Pastor Villaber naghinuktok yung taon. Tama no? Ano man, naabo diri sa tawag ang kasisayan nga kana di ang iglesia nga naa sa Biblia sumala pa sa mga panggiitang historiador ha, dili kay chismoso ni sila. Dili ni pwede i-publish ning maong mga libro kung way ebidensya mga facts nga ilang i-present before na i-publish. Niingon nga kanang Iglesia Katolika, kanang Romano Katolikong Iglesia, mao na ang iglesyang gitukod ni Kristo. Karon, kay mao man kana ang iglesyang gitawag og gitukod ni Kristo, mao na ang mga membro pud niya tawagong gitawag og Katoliko. Okay, the Everything Christianity book, page 17, that the term Catholic was used in relation Christianity was by Ignatius, Bishop of Antioch. The bishop said, wherever Jesus Christ is the Catholic Church. He used the word Catholic with its original connotation in mind, meaning universal. The term caught on, and by the end of the 2nd century, the Christian Church was referred to as the Catholic Church. So kanang Catholic Church, kanang giingon din sa mga Protestante, according sa kayasayan, for the first 1,000 years, there is only one Catholic Church na nag-exist. Maunang Romano Katolikong Iglesia. Mabitaw nga ang World Book Encyclopedia. Ningon, mamanig topic, di ba? World Book Encyclopedia. World Book Encyclopedia, Volume 1, A to K, page 321, nag-ingon, Catholic of the Christian Church, or Catholic Church, or equals Roman Catholic Church. So katong gingon ni pastor nga magpili ka dili oy kay ang giputang sa topic is either of the two the same. Ngano man kay pag moingon kag Roman Catholic Church before 1,000 years, maunang Catholic Church. Kung may Catholic Church before 1,000 years, maunang Roman Catholic Church. Ang mga tao lang in taon nga wa kataak
og mga libro sa mga kasaysayan ang mo question ni anang maong klaseng mga informations. Nga naman, kay siyempre, kining maong debate, ebidensya man ang ato ang gunitan. Kay ebidensya man ang atong gigunitan, so ebidensya po ang atong paistoryahon. Kamo na ang magpili mga higala ug mga igsuon. Niining maong dakong debate, karong nga gitawag og kahaponon, nakaprobar. Nihatag tag mga dagkong libro, pero katong kaatbang, si Pastor Villaber, ganina gikan pa sa pagsugod, never nahitabo nga nag-provide og ebidensya nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana dili gitukod ni Kristo. May gumasak, negative lang man ko. Trabaho na ako ang pagsupat. According to Attorney Africa, The Art of Argumentation and Debate. Niya. Basahon nato ning tawag ining rules. The burden of proof never shifts. Approaching to last 2 minutes. Okay. It always lies on the affirmative side. So, ang ebidensya daw kuno, ang paghatag og prueba naa daw always sa affirmative side. While the burden of rebuttal, katong nagsupak, while the burden of rebuttal shifts from side to side as the debate progress. Buti pasabot, dili kay pwede nga magsupak-supak ang wa ka gibit-bit ni ebidensya. Ebidensya nga tawag ini nga basahon sa Seventh-day Adventist. Kanina nagkatawa ko ganyan pakpak mong tanan. Di ba pag ingon nga giluto sa Romano Katoliko ang mga pagano di ay mo? Kaya nalipay man mo. Pagano man ang giluto sa Romano Katoliko dili man mga Kristiyano. Di ba? Oh, okay, just as soon. Okay, as soon. Okay. The Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church established by Christ and his apostles continued to the time of Constantine about 321 AD. So naano di Katoliko daw nga iglesia before Emperor Constantine. Nya kamo asa man nagpasakop? Katoliko o kanang inyong pangalan sa inyong pundok? Katoliko ang giingon sa inyong libro eh. Just as soon as this church joined herself to the state, she persecuted the pagans. Kinsa yung gi-persecute? Pagans. Kinsa man ang mga pagano? Wala magtuo nga si Kristo Diyos. Wala magtuo sa Kristiyanong simbahan. Pakpak ng tanan. Pakpak po mo eh. Malipay ta nga tawag anang mubarog ang mga pagano. Pagkahuman nasukuta sa ninglutos sa tawag ini nga pagan religion kani adto nga dapat wagtangon kay daghang mga kalag maimpyerno. So naigingon nga contrafactum non valid argumentum ang pamahayag dili gani mo sandig og mga ebidensya dili gyud na pwedeng dawaton. So nara na ninyo mga higalag mga igsuon. Kabalo man ko nga maslabaw ang atong emosyon kay siyempre nagbata na taan ng puduka. Mo bitaw si Bro Stalwart amot lang si Brad Tumrosilio nganong ibalhin. Ha? Nakabalo man sa tinuod. Kabalo siya nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang iglesyang gitukod ni Kristo. Pero nganong dili man gyud dawaton. Okay, time. Nitingog na atong mahiwagang orasan. Daghang salamat Sir RJ Sino sa imong affirmative presentation sa second set sa atong debate. Ang oras nato mga kahigalaan 5 minutes before to 4 nga ang atong permit diri hantod alas 5 lang. Pasensya na lang sa atong online, di na lang sa tamo shout out kay hantod alas 5 lang man ang ato. So di na ta magpalangay-langay. 1 hour na lang napatay third set, then rebuttal, then conclusion. Ato na lang pangutana na lang punto siguro pastor, tubag na lang og punto pod Sir RG Sino para dili ta malangay, no? So kung dili kinahanglan ni objection, ayaw na lang mo objection para makaabot ta sa atong oras. Pero kung kinahanglan ni objection, ayaw baya mo kaulaw kay maminaw ang mga moderators. Pastor, 15 minutos imong oras pagpangutana kung andam nakapalihog pangutana na. Pangutana ganina nako kon hangtod ba karon gidawat ninyo nga si Kristo mo'y nagtukod sa relihiyong simbahang Romano Katoliko or Catholic Church. So kad pagyud ganina sa pagbarog hangtod karon, wa gyud na nahitabo nga gidinay na pastor. Nanuman kay mo may gisulti sa mga ebidensya, nakalag makak mi diri. Next question. Sunod pangutana, wa ba mahitabo nga giilisdan ninyo ang inyong founder nga mao si Kristo? Wa magyud na nahitabo nga giilisan si Kristo sa pagkagitawag og pagka-founder kay ang giingon sa Biblia ug kasaysayan si Kristo ang founder sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nakoy basahon diri. Sige daw, basaha daw.
doktrina ni sa simbahang Katoliko ha, doctrine of the Roman Catholic Church. Kung sa ilang doktrina, Doktrina Kristiyana na pastor. doktrina Kristiyana. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga maoy ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Matod pa nimo wala ilisi. Sumala sa Santa doktrina ninyo, giilisan si Kristo. Pastor. Tama ni sayop. Okay. Tarantar ko no? Tarantar ko. Nahal sang lubot. Okay, Nga naman, moderator's again, time. Mr. Sir RJ Moderator. Sino, kadali lang. Okay. Natay 1 minute rule, Sir RJ Sino. Ato lang iwasan ang interruption. Okay. Palihog ko tubag, Sir RJ Sino. Mr. Moderator, it is a fallacious argumentum ad verecundium. Fallacious. Nga naman, librong Katoliko niya, siya kasabot-sabot. Diba? Kanang gingo din na nga, ilis ni Kristo din ni sayuta, refer na sa pagka-representative. Kay walay laing translation ang word representative sa Bisaya, kundi ilis. Next question! Salamat sa mayong tubag. Sa ato pa, uyon siya nga giilisdan pero representative ang Santo Papa. So, ang representative Objection, Mr. Moderator. sa founder. Yes, objection. Objection, Mr. Moderator. Ang trabaho ni Pastor Villaber mangutana. Okay. Dili maghimog tawag anang conclusion. Kay mama na iyang iyahamang tawag Noted. anang pangutana. Noted. Trabaho Okay. karon. Okay, noted. Mr. Moderator, di lang ta magkuhan ba, di lang magdali si Brother RJ Seno. Naaman tay gitawag og syllogism. Nya mato para ba niyo, wala mo kataak, kamo giingnan mo, wa mo kataak og eskwelahan. Di ba po ni sa kataak og filosofiya nga klase? Objection. Di ba? Objection, Mr. Okay. Moderator. Doon natin syllogism, kadali lang. Ganyan na, may kamang bunal ganina nga, wa may kataak. Ya ikaw karon, may kakasabot kung say syllogism. Syllogism gani, ipastar nimo ang mga katarungan, ay hapa ang pangutana. So man nakulang nimo wa ka ka-eskwelahan na. Objection, Okay, Mr. moderator's Moderator. time. Sir RJ? It is a fallacious argumentum ad hominem. Mo bitaw si kung ingon si muha nga fallacious nga naman tama nga na dapat na syllogism. Ang syllogism from major premise, minor premise, and conclusive question. Ang imong gibuhat na conclusion ka. Wala eh, nag-syllogism Okay, pa ko. moderator's time. Stilan. Moderator's time. Moderator's time. Nag-syllogism pa ko. Ay, moderator's time. Next Moderator's time. Moderator's time. Sama sa kong gingon, kinahanglan ta mo padayon, Pastor, punto og pangutana. Sir RJ, Yes. tubag og punto para iwasan na tong objection kay nag-apas na ta og oras. Pastor, continue. Time resume. Thank you. Imo man gidawat nga si Kristo nga founder sa Iglesia Katolika Romana giilisdan sumala pa sa inyong doktrina. Karon kay giilisdan naman, ipadayon pa ba nimo ang pagpamato sa Santa Iglesia Katolika Romana? Misleading. Okay. Moderator's time. The question is misleading, Mr. Moderator. Okay. The question is misleading. Nga naman, giklaro na nako nga kanang ilis din na nga term, refer na sa representative, dili na founder. Naga-mislead ka, Pastor. Ayaw i-mislead ang mga tao. Okay. Sir RG Sino, palihog ko tubag kay mahitungod mo na sa doktrina Kristiyana. Nag-invoke of misleading, Mr. Yes. Moderator. Yes. The question is very misleading. Okay. Nga naman, it is a fallacy argumentum ad verecundium. Wala siya'y authority nga mag-translate o mag-interpret sa librong Katoliko. Kasabadista siya. Okay. Kami ang labaw na kasabot ka ng ilis nga word din ha, refer na sa pagka-representative. Dili founder. Mo bitaw ilis, dili magtutukod. Okay, moderator's time. Sunod pangutana. Okay, next question, Pastor. Go ahead. Gigamit ninyo ganina ang gasita sa Adventist. Kinsa naghatag ninyo authority? Okay. Tubag. Tubag. So, tubag. Di man kay authority mi. Mugamit sa iyong libro. Kinsay naghatag ninyo authority nga gamiton niyo ang gasita o ang ministry magazine batok sa Seventh Adventist. Okay. Kinsa ang naghatag authority? Tubag. Tubag, kay wag nang kalusot sa doktrina Kristiyana, dito na sa ilahang tawagan ng libro. Ang akong tubag, simple pud kayo. Nga nang wa man ka nag-object kanina nga among gigamit. Dapat nag-object Mr. kami. Moderator, Okay, moderator. Mr. Moderator, ang yahang katungdanan mo ang pagtubag, dili mangutana. Nangutana sa ngano daw wala ko mag-object. Okay. Tubagon ako. Mr. Moderator, So, balihon na nako. Tepa, Mr. Moderator. Ni-surrender na siya Excuse me, sa Mr. pagtubag. Nabutada na siya. Okay. Astilan. Mr. Moderator, ang akong tubag, simple man kayo, rhetorical answer. Okay. Ang akong tubag, gipaagi na o question, di ba naana sa logic? Pastor Villanueva, wala kataka na. Okay. Moderator's time. Moderator's time. Pastor. Next Kadali question. lang. Sir RG Sino. Mr. Moderator. Kadali lang. Naapa kay 45 seconds sa imong 1 minute, Okay. Sir RJ. Okay. Palihog kong Okay. continue sa imong tubag. Simple naman kung kaayo. Number one, wala sila'y authority
nga magkudlo sa gitawag og librong Katoliko nga sila ra po'y magsabot-sabot, wa sila otoridad. Ano gipangutan na ko niya nabatay tawag anong authority. Pinaka number 1 ang tema mismo nga imong gipirmahan klaro na non-Catholic references man gamit ko. Number 2 nga tawag ana nga point nganong wala ka nag-object ka ganina samtang gigamit namo ng maong gitawag og libro ha. Number 3 nganong wala nimo gipasabot nga kanang Catholic Church nga nabutang sa gitawag og references dili sa Seventh-day Adventist. Okay, next question. Matod pa nimo, ang imong gihimo ganina rhetorical question. Sa panahon sa debate, kabahin ba ang rhetorical question? Tubaga, basig mo na imong natunan sa imong pag-eskwela. O sa atong topic, nano nagbinsod ka rhetorical question? Naglito ka ganina rhetorical question. Gisumpayan pa nimo, wala ka ka-eskwela ana. Objection, Mr. Kaya Moderator. Mr. Moderator, paminaw ha, Mr. Moderator. Sige. Iya kong gibugal-bugalan ganina. Nga wala ako kay school of rhetorical question. So ako isang gipalo pag pangutana, naa ba di ay kabahin sa debate, sumala sa eskwelahan ang rhetorical question. Kaya akong nahibawan, cross-examination, o kaning uban pang mo pero wala rhetorical question. Can you prove nga doon rhetorical question? Wala. Pero next question. Okay. Sige na lang, pasayloon na to. Ang ako ang tawagan ng side, Mr. Moderator. Pasayloon na to. Sunod. Kanila sa pastor, ato sa paminawan. Sa art and argumentation, normal gyud na nga maghatag kag different kind of questions nga ilabay nimo sa imuhang gitawag. Kung panahon sa tigpangutan na. Pastor, kanila, pastor. Nahalangan si pastor, nahalangan. Kanila, pastor. Okay, niya, balik ko na ko ha. Normal lang sa bawat debater nga maghatag og tubag sa nakadaiyang pamaagi sa question. Remember nga ang tawag ana sa cross examination, part din ang question, appeal din na ang rhetorical question. Appeal po diya sa answer nato. Gitubag nato ang question through question. Mo di kitawag rhetorical gani nagpasabot ka gitubag na ko implied implicitly ang imong tubag through question. O niya, wala din na sa eskwelahan, pastor? Nagkagibi ako, ana? Okay, kadali lang. Tanawa na godo. Moderators. Oh, tanawa, nang hagit na po. Okay, wala man siya ningon ikaw to, pastor. Wala ba na, no? Ako yung ipangutana, wala ko kay eskwela. Kadali lang, pastor, ha? Kadali lang. Okay, so, bro, regarding sa time, bro, kadali lang. Kami mangyapon niya timang naghiwa na. Ang object ba? Objection, Mr. Moderator. Kisa tayo sa Mr. Moderator. Dahil hilong sagot. Ngunit mo Ah, pagkasunod niya dito. Mr. Moderator, istorya kisa lang, tayo bro. siya. Kadali lang, relax Ay, lang. dada. Ayaw lang, Dada. kadali lang. Mr. Moderator, kinsa tayo siya. Kadali lang, bro. Relax lang, bro. Ayaw lang, ha? Ayaw lang, og kainit. Yes, basi ikaw ang basking ikaw ang team diha. Dili man ikaw ang debaters, dapat iagin ang imo ka, pastor. Ikaw ang tawag anang wala naka-professional Oh. karong pastor. Dili man ikaw ang debater. Ang 1 minute ganina. Mr. Moderator, pwede i-turn down? Yes. Ang iyaha karon. I-turn down. explain sa matod sa rules. Objection ang iyang gibuhat, naka-time post ta. Ayaw, wala tayo bayad. Dili. Ay bro, ikaw rin nagsulti og bias, nga wa kay labot sa debate. Team lang ka dito. Ha? Kadali lang bro. Iba sige ikaw nag rules bro. Yes. Kani atong klarohon sa public ha. Atong klarohon sa public. Walay oras dagdagan pangutan-on pa rin inyong witness dire. Si pastor objection, ni ngayog counter objection ang atong atbang. Gihatag tag counter objection. Walay oras nga gisayang dire. Okay? So palihog, next question pastor. Next question. Kadali lang wa panitingog si pastor. Mr. Moderator, pwede ipadayon ang time kay nagdagan ang time. Okay, sige lang bro. Okay, next question. Sunod pangutana. Gidawat nimo ganina nga ang simbahang Katoliko ng Lotos. Pero mga pagano, matod pa kay debate in campaign man papilo na to si Sok Fernandez, ang inyong founder. Matod pa ni Sok Fernandez, usa kada kong sayop sa Iglesia Katolika diha sa kasaysayan mao ang makalilisa nga pagpamatay sa mga irihis kon wala mo dawat sa iyang pagtulunan. Kini mao ang gitawag og dugoong inkwisisyon o kini may usa ka dakong kaligunan nga ang Iglesia Katolika dili mao ang Iglesia ni Kristo. Tama ba ni dili? Objection? Yes, go ahead. Simple kay Mr. Moderator, pinaka number 1 sa ato ang tawagan ng rules, bawal mo gamit og Catholic references. Number 2, gibasan niya kay Bradshaw, objection. Dili na statement sa simbahang Katoliko. Ang yawa ray mangingilat. Okay. Naminaw man ron si Mr. Moderator. Yes. Naminaw ron si Sok Fernandez yung gingalagyawa ng mangingilad. Moderator. Sige na lang, thank you. Objection, Mr. So, dili niya dawaton. Bro, dali lang. According to the non-Catholic references. Dawaton tanan o diha referensya sa policy. Yes bro, ang tema na to bro, Bradshaw is Catholic. Katoliko na si Bradshaw bro.
So, appeal na siya sa dapat ang dawaton lang ang non-Catholic references. Sunod pangutana. Mr. Moderator. Sunod pangutana. Objection sa Mr. Moderator. Point of ruling, Mr. Moderator. Yes. Ako lang yung gipaundan yun ng kaganina sa doktrina Kristiyana kay murag lami ba? Pero hindi mo ra magni tawag anang ni nanganat ba? Mo na ato ang giobjekan. Okay. Sige. Sige bro, continue. Ang naghimo manggot sa Mr. Moderator kadali lang ha. Ang naghimo manggot sa tema ang Katoliko. Sila ang naghambog nga di sila mogamit og Catholic Church. Pero it's not limited until to the negative. Pero sige na lang. Point of Taga-pabor. order, Moderator. Taga-pabor. Next question. Kadali lang. Teka. Sunod pangutana. Okay, sige na bro. Continue na to. Continue. Sunod pangutana. Kadali lang. Point of order. Remember, tama lagi ang Katoliko may naghimo pero ni pirma man ka nga mo na tima. Gidawat na ko inyo ang challenge. Okay. Ang inyong challenge akong gidawat. Next question na ta, next question. Ay, stilan. Question na ta. Next question. Ni pirma ko tungod kay dunay palising nga nagingon nga dawaton tanang klase sa referensya. Dili standard. Stilan ninyo. Standard ang gingon. So si Sof Fernandez dili standard. Moderator's time. Bro. So, di ba? Next Nangutan ako. Yes. Si Sof Fernandez dili ba day katuhuan yang istorya? Okay, niay gitawag og atubag ko based sa tawag anong sa rulings nato bawal ang non-Catholic tawag Catholic references. Wala Number kayo two, mabasa sa policy. Dili nato topic kung standard ba si Soxy Fernandez o dili. So dili standard si Sof Fernandez. Kung sulti na Okay. standard, what topic ana? Sige, sunod. Question. Matod pa nimo, o yun ka, nga giilisan si Kristo nga mao'y founder sa Catholic Church. Pero, Objection, ang boss Mr. ipasabot, Moderator, kadali again, lang. Mr. Moderator. Patiwas ako pangutana. Objection. Nagplastar pa ko. Kadali lang bro. Nagplastar pa ko. Ato sa pamilawan ng objection bro. Pahumanas ako. Dali, Ayaw, Pastor. ayaw talaw. Pastor, Nausa Pastor, ka. dali lang, Pastor. Karon, ang pangutana. Pastor, objection sa. Na may objection, Pastor. Kurot akong oras. Wala, naka-time post na, Pastor. Pangutanon pa na imong witness dre. 8 minutes and 37 seconds. Bro, objection? Simple lamang kayo. Ano kung ingon nga among diuyon ko nga giilisan pagka-founder? Ay ayaw ko butang-butangi, pastor. Di ba ako anang tawag anang gisulti kanina kanang word nga ilis sa doktrina Kristiyana, refer na dito sa pagka-representative. May ba ito term ilis dili magtutukod? Anong sa manis pastor ay? Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kanang pulong representative. Mabasa ba na sa kinyuhang doktrina Kristiyana? Sa English, ang problema kay wa mo gyud ako na bitbit kay wa mo gyud ko magtuog. Wala. So, di wala. Sa to ang rules. So, tanawa, Di wala. ba? Bawal Sunod sa pangutana. tugas nga mo gamit og Catholic reference. Sunod pangutana. Pastor, Ikaw mismo ang nag-deny, ikaw mismo ang nagsupak sa rules kay imong gipanday. Ang rules nagsulti ni Mr. Moderator nga pwedeng mogamit bisag unsa. Standard. Silan. So, dili standard. Bro, kadali lang. Dili na to kalimtan nga sa debate gitawag ni siya og give and take, mangutana, mutubag, tag-usa ka minuto. Dili ta pwede magsapaw-sapaw kay dili ta magkasinabot niini. Atong respetuhon atong rules nga 1 minute rule. Pwede ta mo istorya paghuman sa usa ka minuto sa kada debater. Palihog lang. Ibutang na to ang atong debate karon into Christian way. Dili nang lalis ha. Okay, next question bro. Okay. Ani Mr. Moderator, ang ako magong gipaabot kay Pastor Villaber, gubaon niya ning mga ebidensya nato. Okay, noted bro. Ha? Gubaon Bro, niya. noted, bro. Instead of tawag anang Bro, mo presensya. Yes. Okay na. Dili kadali. Ayaw na pag-apil-apil. Kadali lang bro. Pastor, Wala ko naghilom-hilom dire bro. Gipaundang na ko siya bro. Kadali lang ha, kadali lang. Next question. Palihog lang. Next question. Ni oyon man kagagilisan sumala sa Biblia, pwede bang ilisan si Kristo? Tubag. na eto ba, pag imong ganig ilis sa doktrina Kristiyana, again, balik-balik ko na ko, representative. Pwede ba ang representative or puli or ilis sa Biblia? Pwede, oy. Sunod pangutana. Ang meaning sa representative, madagpasabot ba og ilis? Tubag. Ang translation, dili na nagpasabot, meaning man na imong gisulti. Ang translation, malayla, timpa. Di kagwantas pastor eh. Dili. Ino na ko tawag anang representative. Ang pag-translate man gud sa Bisaya anak walay laing pulong. Ang term nga representative pag abot sa Bisaya ilis, mo bitaw ilis ang ibutang dili magtutukod. Kung magtutukod pa dapat magtutukod ang ibutang. Ha? Dili kitawag anang ilis kay ang term nga ilis or puli isa na sa mga translation sa word representative. Next question. Okay, sunod pangutana. Matod pa nimo, awalay laing Bisaya sa representative, ilis. Baruganan nimo?
sa kana ang gitawag og translation, sa gitawag og Dili, doktrina nautan na Kristiyana. ko, Mr. Pati pa, Moderator. Mr. Okay, kadali lang. Barugan ba? Tama ba? Mr. Moderator. Okay, okay. Dili na dapat. Mo yes, dapat Diba? butubag sa siya yes or no Okay. bago siya mo-explain. Okay. Lagi- Noted, noted. Kaliyog ko categorical bro. Simple Categorical naman na di. dito. Ang ako ang tawag anang tubag simple. Ako again ang gibarugan, imo makabarugan na nimo. Ang ako ang tawag anang gibarugan din at the time of the translation, walay laing gigamit ang translator sa pag-translate gawa sa pulong ilis sa term representative. Ay ako dito nga ang ilis dito sa isa-isaho na puto nimo sama atong or nga imong gigamit. Ay depende na sa paggamit sa usage eh. Next question. Next question. Matod pa nimo at that time wala pay Bisaya nga equivalent sa pulong representative. Buot man may pasabot kaya sa English representative man nakasulti nya pag Bisaya ilis kay wala laing word nga ika Bisaya sa representative. Incorrect generalization, Mr. Moderator. Okay, time Sabi, pause. Pastor, Okay, time pause. Sundo na ang lohik ka, Kadali diba? lang. Kadali lang bro, Sir RJ Sino. Unsa man nimo tubag ka o mo clarify ka? Hindi, Mr. Moderator, nag-object ko, Mr. Moderator. Okay, objection. Go ahead. Incorrect generalization man gud na ba? Nga naman tungod kay ang kana nga panahon pag-translate ang gigamit sa translation is term ilis. Wala ko labot og napabailaing translation ang word representative dos Bisaya. Diha ko nagapunting sa libro nga among dili man na inyo so kami ang otoridad nga mong explain ana. Sunod Ayaw pangutana. mag-explain, dili man na imo Okay, next question. Sige. Next question. Matod nimo dili ni sa standard reference. Buot man niyo pasabot nga ang doktrina Kristiyana dili standard sa Katoliko. Tubag. Objection, Mr. Moderator. Objection na pod. Palacios, Mr. Moderator. Kada Okay. tubag objection. Misleading, Mr. Moderator, di mo mabadlong. Pastor, ang objection dili tubag. Atong paminawon unsa ang iyang objection. Naka-time post ta? Pastor, Ang object kadali lang. Ang objection dili tubag. Ang objection dili tubag. Unsa imong objection, bro? Misleading man gud, Mr. Moderator. Tatanaw. Daghan nagreklamo oy. Dokumentong Katoliko himuon nimong standard reference. Isus Ginoo ko yung taon. Iswila ta pastor. Kabalo taon sa standard unsay dili standard pag tawag ka ng Katoliko gani buot ipasabot it is a bias. Counter objection, Dili Mr. standard Moderator. Ang standard mga Moderator's time. Moderator's time. Moderator's Counter time. moderator, counter objection. Pastor, kadali lang pastor. Ang yun ako na imong team pastor. Nga dili sila mo ko Andre. Dili man ka pwede mo dida. Kadali lang bay. Kadali lang ayo wala kay time mo istorya diri si pastor lang. Naagani ko'y kauban o pastor. Ayo relax lang ka, Brad. Sige lang, sige lang. Relax lang ka, Brad. Kalma lang din, kalma lang din. Basking kwan, relax lang ka. Ha? Okay. So, pastor, next question, pastor. Dati pa. Next question. Sige. Nagingon next question. Sige. Matod pa nimo kay dili man kanhi standard kini nga referensya buot man nimi pasabot nga ang doktrina sa simbahang Katoliko nga nagsulti nga si Kristo ilis di ba ni sa standard. Mr. Moderator, objection again. Another misleading question, Mr. Moderator. Okay. It is a misleading question, Mr. Moderator. Okay. Objection again, Mr. Moderator. Sunod Kadali lang. pangutana. Moderator's time. Bro, RJ Sino, kadali lang ha, pastor. Bro, dawaton ang pangutana ni pastor dili. Objection siya. Yes, sa akin yes. Yes ako, yes. Ang kanang pangutana, naama na sa akuan sa pagkuan ni Sir Adjecino ganiya. Pero kaso lang, kaya ang gibasa ni Pastor, dili standard, mao na nga. Yun! Okay? Next question. Next question. So klaro Next question. nga ang simbahang Katoliko ilang doktrina dili standard. Next Sunod question. pangutana. Mr. Moderator. Sunod doktrina ni nila Continue. Sunod pangutana. Objection. Bro, noted. Tipa. Kaya kung standard pa na, nito o na mo. Okay, Sunod pangutana. Next question. Sige. Sunod pangutana. Resume. Sige. Matod pa nimo, wa gyud mi nakaguba sa imong pagpamatuod. Ang pangutana mao ni, ang tema napabarog ba ninyo nga duha ang pangalan, Catholic Church o Roman Catholic, napabarog ba ninyo? Wala. Another misleading question, Mr. Moderator. Misleading tanan. Basta di matubag, misleading. Okay. Misleading. Okay. Mr. Moderator. Yes. Ani ha? Nga na kaingon kong tawag anang misleading, wa man ta nagisgot og name diha. Wa ta magisgot og name diha. Nagisgot ang institusyon nga naila ang Catholic Church o Roman Catholic Church. Grabe naman, Pastor. Pati pag-define naman sa topic ni Takbaw. Sunod pangutana, Mr. Moderator. Nabasa ba sa tema ang institusyon? Tubag ang tema, dibatihan, dili kay ang tema mao'y basahon. Pastor naman. So wala sa tema ang institusyon. Bro, kadali lang bro. Kadali lang pastor. Patubag ka. Pastilan. Grabe naman. Ano ba ha? Ang tema, hisgutan, dibatihan. Dili kay mao'y basahon, di mo apil ang proposisyon
posisyon as Mr. Moderator, objection, Big. Objection. Moderator. Objection, go ahead. Mr. Moderator, ang iyang objection, sige sang object. Pero nangulatan na sa istorya. Moderator. Wala mo badlunga eh. Moderator's time, wala man siya nag-object. Dili, nagsige sa Ba't siya, object. bro? Nagsige sa object. Nga panahon sa objection, sige sa pangulata og istorya. Nawapon nimo badlunga. Kaupat. Kaupat. Moderator, nagikala. Nabayas naman mi ani. Dili, kaya man mo badlunga. Pastor, kadali lang nang utang. Kabantay ba mo? Nagruling ang tulo ka moderator sa imong objection ganina. Ha? Nagruling pastor. Ayaw pagsultian na pastor kay tulo mi kabuok diri. Sige na lang. Ang Tag-chance. objection sa debate pastor is normal na siya. Paselo ako, sir. Ha? Paselo ako. Normal na siya pastor. Ang abnormal lang kung ang imong objection dili na mo paminawon. Ang objection sa pikas kung dili na mo Ang yaman kong paminawon. objection, Mr. Moderator, Oh. nangulatan na isang mayong istorya. Oh. Wa nimo badlunga. Dili to the point of the objection. Imo na pong gipasagdan. So nagduda kung kakauban mo. Pastor, imuhang responsibilidad ang mo object kung dili nimo dawaton ang iyang pangutana. Dili amo ang mga moderator. Ako may nangutana, di man siya nangutana. Mao gani pastor mo na kung dili ta magkasinabot, mangutana ko ani kung unsa ipadayo ipatubag ba imong pangutana, ipatubag ba? Kung magkasinabot mi ipatubag, kung dili ipatubag ana. Oh, ang pangutana, balik ko na ko, Mr. Moderator. Sige. Ha? Pangutana. Sorry, sa moderator na stress. Sorry, sir. Padayon. Ang pangutana, matod pa nimo walang mabungkag inyong tema. Ang pangutana, napamatudan ba ninyo nga duha ang pangalan, Roman Catholic o Catholic Church? Misleading. Oh, misleading na po. Okay. Sunod pangutana. Matod pa nimo ganina, wala ka magpamatuod og pangalan sa iglesia. Ang imong gipamatudan institution. Sunod pangutana, imo na bang biyaan ang pangalan nga Roman Catholic Church nga usa ka proper name? Fallacious question, Mr. Moderator. Tanawa ragod. Siya rin magbuot. Ah, Sunod yeah. pangutana. Mr. Moderator. Sunod pangutana. Okay. Palacios maka. Palacios. Sunod pangutana. Fallacious question. Kanang Pati pa, nag-object ko, Mr. Moderator. Mr. Okay. Oh, day objection bro. Magod ni. Okay, time Ano pause. magod ba? Sa rules magod sa debate og art of argumentation, dapat mo gamit ta og lohika. It is an art of correct thinking and correct reasoning. So karon ang question ni Pastor Villar, klaro mga nakayo, wa man ta nagpamatuod og ngalan diri. Nagpamatuod tag institusyon nga nailhang Catholic Church or Roman Catholic Church. Pagkatapos, maabot yung misleading nga naman kay ang question, wala niya sa gitawag og argumento nga gipirmahan sa tema. Okay. Ay, ito nung Pastor Pod. Pastor, next Hindi ka question, maulawan Pastor. sa itong mga tao na dito. Okay, next question. ang sunod pangutana. Ang teman pamatudan pinaagi sa Biblia and references. O yun ba kang ang nagpasabot og coordinating conjunction nga ang pikas dili makabarog kung wala ang pikas. Okay, yes. Yes. Karon kay inyo mang nabasa sa referensya nga Roman Catholic pero bisag walay mabasang or Catholic. Nabasa ba sa Biblia nga Roman Catholic or Catholic? Mr. Moderator. Okay, objection. Makikita na ito ang style. Misleading na po. Reading again. Astilan. Misleading. Kadali. Siya mo tubag. Ani ha? Objection, Mr. Moderator. Okay. Misleading, liman kag ang tema mo ipabasahon sa Biblia. Ay, ginoo ko, Pastor. Uy, di na lang ta magdebate, magbinasahin na lang ta. Hostil. Pastor, Di ba? Di na lang ta magdebate, Pastor. Palihog balik sa imong pangutana, Pastor. Ang article, coordinating conjunction and nagpasabot the first statement cannot stand without the second statement. Yes. Mao na ang ruling. Karon ang pangutana, kaya di man day kabarog kung sa isa niya wala mabasa sa isa. Wa man mabasa sa referensya nga Roman Catholic or Catholic. Wa may nabasa sa referensya. Nabasa ba sa Biblia nga Catholic or Roman Catholic? Nabasa ba? Silence, Mr. Moderator. Moderator's time. Palacios. Bro, unsa man imong verdict? Paki-repeat sa ano kasi hindi ko masyado nakuha kay istorya mangod ni bro. Mao lagi na, bro. Palihog lang ang moderator ayaw lagi ninyo lagi kwan kay Excuse me, every Mr. time Moderator. ba nagapaminaw mi sa ilaha nya mangutana mo diri makikistorya mo sa moderator. Mr. Moderator, karon pwede mo mangayo hangyo? tag verdict karon sa ato isa ka kauban nga moderator. Mr. Moderator. Dili na noon siya kay ang iyang atensyon na nasa inyo. Mahangyo mi Mr. Moderator nga, Pastor, pwede mahangyo, Pastor.
wala gyud may representante diha nga sa amo ang grupo. Ang inyo halos tanan na diha ba mo adto na siya diha. Oh. Pwede diha lang dapit. Okay, kamo ra may nagkuan. Wala, balik tapos na to ang pangutana karon. Palihog ko, balik pangutana Dili mo, pastor dili mo. kay wa madungog sa to ang kwan. Kauban. Mr. Moderator, maakan ko ang point man gud eh. Misleading ang question. Yes. Klaro man kayo. Dili man pwede nga ang tema mo ipabasa sa Okay, moderators Dili time. ka na Mr. Bro, moderators time. Mao na gini ang purpose aning tulo ka moderator dire para si mo misleading para sila dili. Mao na ato tagaan og kwan. Unsa man imong verdict? Paki-repeat lang tong question kay wala kay na ko makuha. At tapos si Bro RJ pa mag ano lang siya muna relax lang. Sige. Pastor, palihog ko balik sa pangutana. Conjunction, coordinating conjunction and nagpasabot. Sumala sa English ruling, English grammar ruling. That the first statement cannot stand if without the second statement. Karon sa second statement, nga referensya. Ang primerong statement, Bible, but pasabot basahon sa duha. Wa man mabasa diri sa referensya nga Catholic or Roman Catholic. Walay sentence nga nabasa ba? Nga Catholic or Roman Catholic. Ang akong chance ihatag ninyo karon, mabasa ba sa Biblia nga the Catholic or Roman Catholic? Okay, based on my analyze, based on topic, pakisagot Bro RJ dahil ito yung nasa topic. Okay. Ang sukad pa na ganiha, mauna na topic, nga kanang orma lang po ang nilalisan. Pero kung mangutana ang negative side, tubagon lang sang positive side. Lagi, okay. Mabit akong itubag. Okay, ang boto 2 out of 1. Palihog ko kwan bro. Palihog ko tubag. Presumption ni Pastor Villaber na wala daw may mabasa kapila nagibasa kanina. Biblia. Roma, Kapitulo 11, versikulo 12. And if the Gentiles have been to... sige, hindi na ko kayo makanok. Gamay kayo. Okay. And if the Gentiles have been to greatness by occasion of the sin and fall of the Jews, how much more when they shall become Christian will they add to the glory and greatness of the Catholic Church? Kanang Catholic Church, sama na. Side by side ba ka, di ba? Dra. Okay. World Book Encyclopedia. Catholic Church. Kadali lang, Mr. Moderator, ha? Catholic Church equals Roman Catholic Church. Kasi magtutukod? Time. Christianity Time. Spain's greatest legacy. Next question. Time. Human, Mr. Moderator. Time. Ay, okay na bro. 1 minute. Next question. Sige. Okay. Okay na, pangutan na pa. Next question. Napa. Next question. Kay nabasa man ka ninyo sa Biblia ang the Catholic Church or kanang nga statement Roman Catholic Church kung tinuod nga nabasa showdown pinirmahay ta. Mr. Moderator. Pinirmahay ta, kadali lang. Moderator, eh. Showdown ta. Kung tinuod nga nabasa Misleading, the Mr. Catholic Moderator. Church or Misleading. the Roman Catholic Church kung tinuod nga nabasa manaog ko. Mr. Pero kung Moderator. dili mabasa sa mong mga CFD may manaog. Sige, tanaw na itong mudawat mag-showdown. Moderators. Showdown. Moderators time. Ang showdown or challenge question wala na sa tong rules, Pastor, sama sa kong giingon ganina. No? Kadali lang. Mr. Moderator. Ang showdown or challenge question, Pastor, once nga dili gani magkasinabot ang kuan ato ning next question. Karon pangutan-on ta ni ron kay isang at man nato ni sila. Na kay showdown pero wala sa tong rules. Wala po tayo rules diri nga during debate magbuhat ta og bag-ong rules sama na magpinirmahay ta. Okay? So, Sir RJ Sino, dawaton ba nimo ang ilang challenge question? Di na ko madawat ng misleading question, Mr. Moderator. Okay. Misleading na gani, pakpak ta, misleading. Next question. 1 minute and Asa, 59 Mr. Moderator. seconds. Next Okay. question. Nag-order ng moderator next question. Mr. Moderator. Nag-order ng next question. Kadali lang. Unsa man Point of order, Mr. Moderator. Giklaro. Hala, moderator pa kita ko point of order. Point of Hala. Kadali lang, Pastor. Paminawon lang sa nato, Pastor. Kay appeal man lang siya sa objection, Pastor. Unsa man na imuhang objection, bro? Di, nag-point of Ang moderator Mr. tawag ko ng Moderator. point of order. Sir, insulto na si mong part. Pastilan. Kadali lang, Pastor.
Pastor, kadali lang. Paminawon na to, Pastor. Kay gi-address man na niya sa moderator, atong paminawon. Kay tanang i-address ninyo sa moderator, considered na as objection or kinahanglan ninyo ang attention sa moderator. Mo na, karon ni atubang man siya sa Pastor, atong paminawon para walay kuan ba, walay unsa. Ano lang, Mr. Moderator? Padali lang, iniguman Dali lang, dali lang. Ipa-explain sa iya ha, nga anong point of order ka. Pastor, Hindi ko siya. bro, unsa man na imuhang, unsa man na imong ipaklaro, bro? Hindi, nag-point of order ko, Mr. Moderator, kay akong i-implement ang gusto ang ruling unta. Nga unsa man, klaro man ako ang tawag anang tubag katong iyahang bag mo lang giingon nga, wag gidawat, nabasa. Ako nagiklaro, nga misleading ang question. Okay, noted. Pastor, Pag misleading? okay, noted. Next question na ta. Sige. Sunod pangutana, kanang misleading oy. Kung di matubag, misleading. Sunod pangutana, matod pa nimo, nga dili man mabasa, o kaya dili man ang dili ka mo dawat sa challenge. Kanina, gidawat ang imong challenge. Nga kung mabasa, capital C o small c. Kabati mo, gidawat mo. Karon, dili na dawaton. Karon, kay gidi man nimo dawaton. Bot may pasabot, nga pildi na ka. Objection again, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Kung saan naman ta, Pastor? Sa whole name, ang organo ni Pirma. Tanawan ninyo mga higalag, mga igsuon ha. Simple lang kayo ang punto dire. Ang gusto niyang ipapasa ang tema sa ebidensya. Dili, uy. Debate man. Objection kadali lang. Object ko, Mr. Moderator. Objection mo gani nang gipaminaw na to yang objection. Kadali lang bro ha. Alangan mingon siya objection. Unsa imong objection? Musiga lang iyang mata. Unsaon na to pagsabot sa iyang objection? Di ba? Kamo ni objection mo, na-explain mo sa iyong objection. Alangan magmusiga lang po din yung mata. Isaon na to pagkasinabot ani. Mangutana mo objection, wao na to ang ilang objection. Apil mo paminaw. Kay kung dili mo uyon siyang objection, counter objection mo kay magboto mi. Ana ba? Dugay naman tang debatidor. Oy, dugay na tang debatidor. Okay. Objection. Object ko, kay wrong presumption, Mr. Moderator eh. Okay. Nga naman, ipa-admit niyo sa akong appeal di ko nga nakabaro gani mi. Diba? Nag-point of order ko nga naman kay... Kasabot na ko si point of order? Bro, padayon na bro. Padayon na bro. Reklamo man mo be. Bro, padayon na bro. Unsa man imong objection bro? Punto na ta bro. Dagan ako kalaban na rin ba? Murag, di sila kumpiyansa sa Bro, pastor. sige na bro. Di ba? Dagan ako kalaban ron rin, di lang kasi pastor. Sige. Niya ba? Nag-point of order ko, nga naman gusto na ko ipaklaro nga musunod ta sa insaktong rason. Ikaduha, dapat musunod ta sa insaktong lagda sa reglamento sa debate. Mabito na misleading, palasyos, nga naman kay halos na ng question ni Pastor Baliber, falasyos eh. Okay. Argumentum ad ignorantiam. Okay. Argumentum ad populum. Bro. Suppressing the facts. Grabing violation Time ni bro. Pastor. Kanang Objection. counter objection lang ko, sir. Okay. Inani, sir. Ang dapat magun mo declare og palasyos ba, argumentong palasyon ba, moderator manggod na nga trabaho. Misleading ba, moderator na nga trabaho. Di na trabaho sa debatidor. Okay. Moderator's Pasti time. lang. Moderator's time. Next question na ta bro. Kaya nadungog na ang inyong mga objection o counter objection. Noted. 1 minute and 27 seconds. Pastor. Sunod go ahead. pangutana. Ipadayon ba nimo pagpamatuod nga si Richard Baxter, protestante? Sumala sa tawag ng mga standard nga reference ang gikutlo na ko ganina. No? Ipadayon ba nimo pagpamatuod? Tipa. Kadali lang. Tubag pa pastor. Kadali lang. Phillips Encyclopedia, ang Church of England, protestante, nga himuon nimong katoliko. Oy. Giilad nimong tawa na, Pastor. Sunod pangutana. Moderator's time. Pastor, last question. Eksakto usa ka minuto ang nabilin sa tong oras. Go ahead. Last question na lang, Nick. Last question. Okay, last question. Ipadayon ba ninyo pagpamatuod nga proper name ang Roman Catholic? Ipadayon ba ninyo pagpamatuod nga proper name ang Catholic Church? Out of order. Okay? Moderator. Mr. Moderator, anong siya mo declare? Kadali lang. Pastor, kadali lang, Pastor. Objection man ni Pastor. Ini human. Counter objection lang, Pastor. Pastor, kadali lang. Objection man na niya, Pastor. Kadali lang, Pastor, ha? Dili ba, good, ba? Mr. Moderator, sige sa declare nga misleading, out of order, fallacium argumentum, wakay gibuhat! Okay. So, last ko naman eh. Halata kayo, Mr. Moderator! Last question. Wali mo badlunga! Ano mo badlong mangkog dili ka mo? Dili man na niya trabaho! Sa mo declare og, Buhat, Pastor. di na niya trabaho! Sa mo declare og out of order, imo na trabaho! Pastor, kung dili ka mo objection, Pastor, sa iyang objection, Pastor, mo ka nang ningon ko, hulata, Pastor, kay di objection siya, muhatag ka counter objection pag human.
Ana, pastor, kadali lang bay. Ayaw midiktahi bay. Ayaw midiktahi bay. Once nga ang debatidor mo atubang sa moderator, kami ang tuyo ana, sabotabol na siya nga objection na siya. Wala siya nitubag ana bay. Bro RG Sino, unsa imuhang objection? Out of topic. Okay. Wata mag-isgot og pangan. Nag-isgot ang institusyon. Kanang musulod pastor ba ang pangutana ba? Pastor, unsa imong counter objection out? Ang akong counter objection, Mr. Moderator, nga anong nipirma man sila sa duha ka proper names nga Catholic Church o Roman Catholic Church nga di may kahisgutan ng pangalan. Okay, moderator's time. Beusahan mo na ron. Batubagon ang pangutana dili. Iwa daw tay gibuhat. Okay, pagkatubag na lang para sa kalinawan sa tanan. Okay, kung ako, tubago na lang kay pangutana man sa Seventh-day Adventist, tubago na lang. Okay, palihog og tubag bro. Duha ang kwan bro. Palihog og tubag. Sige. Doktor Bag. Proper name, duha ka buok. Oh, yeah po doy. Okay, kanang giingon nga the Catholic Church proper name in the sense that it is distinguished and specified sa usa ka institusyon nga nailhan o gitawag nga Catholic Church or Roman Catholic Church. Karon, nabasa ba namo? Nabasa. Oh, mismo pa gani ang inyong tawag anang basahon, no klaro kayo. How church was founded, dates its origin from selection by Jesus Christ of Apostles, Peter's chief of apostles, and traces his history through his successors in Bishop of Rome. Kinsa man Romano Katolikong Iglesia. Kunya pagkaman mo ingon nga tawag anang wala na, ay imo makong butang-butangan pastor. Kibasa na ganina mo bisag ebidensya wa kadihatat. So buot ba nimong ipasabot? Pastor, sorry. Ningon ako nga last question na lang to. Last question is last question. Okay, daghang salamat mga debaters. Atong oras alas 4:37 sa akong relo. Pastor, aduna kay 15 minutos para sa imuhang negative stand for second set. Okay ra na pastor. Normal na sa debate na. No? Okay? So, pastor, kung andam na ka sa imong negative stand for another 15 minutes, mudagan ang imong oras. Almanak, word almanak. Word almanak. Mga pinangga ko mga kaigsonan, magsige siyag nagsige siyag padako nga kuno wa kuno babungkag ang ilang tema. O saan pagbungkag wa mo pud na pabarog. Beka mo na may naas na pabarog. Ang ilang mga referensya kauban ra po nila Katoliko. Si Joseph Hall ilang gisaligan, professor sa Jesuits College. Si Baxter, obispo sa Canterbury, nga din in close communion with the Roman Catholic Church. Ikaduha, nga punto, wala kuno mag-topic of name. Pero nipirma sila pagyugahimo sa tema. Basahon na to yung tema. Namemorya man ako. Resolve, the Catholic Church or the Roman Catholic Church. Pulos proper names. Capital C o capital R. Pulos proper names. Pero matod pa niya, wa mi dianhi dinhi aron sa pagpatitod sa pangalan. Nganong ni pirma man sila. Nganong ning dawat man sila pagyugahimo, naunay silang tari mga kaigsunan. Naghimo sila tima nga panghagit sa ako. Naway ampo-ampo sa balaang espiritu. Dinhing dapita, matod pa bawal kuno ang personal attack. Gi-appreciate nako ang moderator kay gibadlong ko niya sa nasayop ko paglitok sa nguho. Pero kapila naglitok si RG Sino nga wa kay eskwela, wa ka kataak og eskwelahan. Grabe mga kaigsunan, pero walay badlong. Pero pahilob lang ta kay mga katawhan man ta sa Dios. Mga kaigsunan, salamat kayo. Gikulatag mayo nga katakani na kaeskwela kani, wala. Pero sige na lang. Walay kibo ang atong lamisa. Sunod. Ang article N. Ang coordinating conjunction N. Kung mabasa sa Bible, kinahanglan basahon pod sa referensya. Kung mabasa sa referensya, kinahanglan basahon po sa Bible. Ang Bible nga ilang kibasa, sinulat ni Joseph Hall o ni Baxter. Mauna nga Bible. Product nila na sa ilang pagka-Jesuits, pagkapari mga kaigsunan. Sunod. Sa referensya, kinsa may ilang ligon nga referensya.
Gigamit nila ang World Almanac. J. Asa man tong World Almanac? Bro. Ako pa ninyo, mga ano lang magpasaylo. Nga ano? Si Pope Francis o nangayag pasaylo. Pope John Paul II nangayag pasaylo. Dapat magliwat mo sa inyo hang Santo Papa mga Yes, pasaylo. objection, go ahead. Layo na sa topic eh. Okay. Sunod, sunod. Klaro kayo, Mr. Moderator. Okay. Ang ato natay rules nga ang atong pamahayag sa ato lang tema palihog. Okay? So kita impose nato sa 11 minutes and 30 seconds. So proceed ta sa atong tema. Continue. Mangutana ang mga tao o sa mga man nga istrikto man ta sa capital C. Ngano man nga pagmabasa ang small C nga Catholic di man nato dawaton nga sumala sa tema. Kay kanang capital C mga kaigsunan naghisgot na siya og proper name. Pag usbon ang capital C, himuon na lang siyang small letter C, mausab ang kahulugan. Mahimo na siyang common name. Ang ilang gipirmahan, proper name. Ang ilang gipangbasa, common name. Nakapamatuod ba? Wala. O niya, manghagit na yun. Nga nung wa man ninyo guba. O sa may mong gubon, nga wa man ninyo pabarog. O saan yung pagpabarog? Ngayon yung gipangbasa, mga libro man nga nagpamatuod og small c. Sa ito pa, makadaog mo, basta small. Small lang inyong kasaligan. Small c inyong kasaligan, mga kaigsunan. Bot pasabot anang small c. Ang bot pasabot niya na, pag common name, everybody can use. Bisag kinsa ba pwede mo gamit. Pag nabasa nga Catholic Church, walay Roman, o niya small c, nagpasabot, bisag kinsa pwede mo gamit og Catholic Church. Kung ang inyong relihiyon, mikaylap sibok kalibutan, small c na Catholic. Bisan pag ang yawa, kay worldwide man po ang yawa, Katoliko po ang yawa. Kay worldwide man ang yawa. Di ba? Kung ipadako ninyo, nga basta Katoliko, ni universal, inyuhan ang sakop, na ang yawa kay universal man, sakop na ninyo. So paka daw na niya. Di ba? So, masabtan na ito mga kaigsunan, nga bugos ang pamatuod, may tungod sa small letter c, nga Catholic Church, nga claimo nila nga proper name according to the topic. Galing lang kay si RG Seno. Di naman siya mubase sa topic. Kay wa daw dito sa topic ang name, institution daw na sa topic. Pasensyahan na ito mga kaigsunan, kay matod pa niya, karon lang daw siya niabot, wa siya kabasa sa topic. Pasensyahan na ko si RG Seno. Amigo ba yan ani? So, niambak lang sa bangag, wa siya kabalog, unsa kalaom. Manin itabor ni RG Seno. Sa sunod, sa di pa ka moambak kog laom, tanawa sa mayo. Basahag mayo to niyang tema. Nasod ka sa bulsa sa gihimo nga tema sa imong kauban nga si Stalwart. Sunod. Katong gikagubtan ka ganina nga magazine, Ministry Magazine. Matod pa rin hima kay sunan page 29, 1928. The Apostolic Christian, Ancient, Catholic, Universal ang pasabot, small c, established by Christ. Small c, ang ilang gipamatudan, capital C, so di kapasar. The Ancient Catholic Church, small c, was persecuted by the pagan church, by the pagan government. So ang small c, gilutos sa paganong gobyerno. Pero ang capital R nga Roman Catholic, ang small c ha, gilotos. Ang Catholic Church nga universal, gamay nga C, gilotos. Kinsay naglotos? Became matod pa dinhi sa dinha nga ang Roman Catholic nagkigiusa sa estado, ilang gipersecute ang mga pagano. Sa ato pa sa babaw, nagsulti nga ang Catholic Universal Church, small c, gilotos. Kinsay naglotos? Paganong gobyerno.
sa dinha nga ang capital R, proper name, Roman Catholic Church, na iabin sa gobyerno nga nangluto sa mga small C Church, Catholic Church, Universal. Niabin, ilang giloto sa mga pagano, bot pasabot nga ang small C nga Catholic Church nga tinukod ni Kristo, ilang giakusar og mga pagano. That's very clear. Naparinhi mga kaigsunan. Allergic sila niyo. May kisi-kisi dayon si Argesino nga si Santo Papa Paulo II nangayag pasaylo sa sala sa iglesia nga matod pa nila tinuod nga iglesia tinukod ni Kristo. Nangayag pasaylo kaya gipamatay ang mga kauban nga mga Kristiyano sa kalibutan. So, dinhi mga kaigsunan, may tungod kang Baxter. Balik ka Baxter. Yan na kanayon mga kaigsunan. Member man siya sa member man siya sa Poritism. Basi, moingon mo nga Wikipedia ni Sir Britannica, e-book sa Britannica. Okay? Member siya sa Puritanism. Nangatawa sila kay Puritanism, dili kuno Katoliko. Pangutano na to ang Encyclopedia Britannica. It is a religious reform movement in the late 1600 to the 1700 centuries that sought to purify the Church of England. Okay. It is the remnants of the Roman Catholic Church. Di mo wow? Ang inyong sigig balik-balik, pamugos, nga testigos, kauban, apodinyo, maulang na tanay. Dapat maulang na tana. Kaya nga atong testigos, may pamatunan ako nga gwapo ko. Kaysa may mong ebidensya, akong asawa, pagsulay. Siyempre, may mga ginagwapo ka kay kauban man mo. So, si Joseph Hall, ito'y pagkitaon, Basantos Joseph Hall. Ang ilaha pag yung si Joseph Hall, kibasa ka ganina, nga usa ka Jesuits professor. So di magamit si Joseph Hall, di magamit si Baxter, ambot yung sa pagamito nila. Napamailas nilang barog, kaya tulong man ikabarog. Napasailas nga barog, hulaton na to, ugin sa ilahang laing testigos. Kung panalitan, magbalik-balik na silang Baxter, mga kaigsunan. Buti pasabot, nga, wala yung sa laing ebidensya. Sunod, matod pa mga kaigsunan. Si Joseph Hall sa iyang pagkapari, having taken holy orders, Hall was offered the mastership of Blundell School. Unsa man ang school? Matod pa mga kaigsunan, that school is with the state and practice of the Roman Catholic Church that is disputed at the Jesuits College. Managalangalangan ragyutag, paminaw silang ebidensya na kuno tinukod ni Kristo mga kaigsunan. Approaching 2 minutes. Approaching 2 minutes. Matod pa nila, kaya apike man sila sa Kristiyana, doktrina Kristiyana, nga ang Romano Katoliko nag-ila sa Santo Papa nga mo'y ilis ni Kristo, dili daw ni standard reference. Ilahang doktrina, dauto nila nga dili standard reference. Si Sok Fernandez sa iyang libro nga Catholic Faith Defenders Journal, nagpamatuod nga ang Katoliko dili tinuod nga iglesia kay tabang pagpamatay panahon sa Inquisition. Dili daw standard reference si Socrates Fernandez. Matukod ba diay ang Catholic Faith Defender kung wala pa nagtukod si Sok Fernandez niadtong panahon na? Unya unayon report nila mga bata-bata ni Sok Fernandez, maunay nila para nako mas bright si Sok Fernandez kay nila. Gani
sa pagka-bright ni Sok Fernandez, nahimong mayor sa Talisay City. Kani mga tawhana, bisag konsihal, okay klaro. Pero, ilang gideclare, nga dili walay pulos ang sinulat ni Sok Fernandez. Manila kong problema, ini mga tawhana ni, ultimo ilang leader sa ilang grupo sa Catholic Faith Defender, ilang dauton mga kaigsunan, unsang klase nga mga Kristohanon kuno. Sunod, kung sila'y mo quote sa atong libro, unya sila po'y mo interpret, nireklamo ba ko? Wala ko nireklamo. Sa diyang nisundok po ko, gikot ang ilahang doktrina Kristiyana. O sa ilang reklamo, wa kuno ko'y authority nga mo gamit sa ilahang libro. Diba? So mauna, mga kaigsunan. So dinhi atong masabtan. Atong masabtan kaigsunan. Nga ang simbahang Katoliko, nga capital letter, Roman Catholic. Okay, time, Pastor. Nitingog na itong mahiwagang orasan. So, 5 minutes before 5, no? Paguman sa cross-examination, Pastor, mo rebuttal conclusion na lang siguro ta, kay wala naman tayo igong oras. No? Kay dapat tayo rebuttal, din dapat tayo final stand, pero wala naman tayo igong oras. So, after aning kwan, muhatag si Pastor og rebuttal to conclusion, 10 minutes, then another ang kwan, ang affirmative. Okay, so Sir RJ Sino, oras 15 minutes, kung mutingog ka, magsugod ang imong cross-examination ngadto sa negative side. Unang pangutan na pastor, gidinay nimo si Richard Baxter. Ingon pa nimo, gidinay nimo ang libro ni Richard Baxter kay tungod pa yung masumala pa nimo Katoliko. Sakto ba to, pastor? Sakto o dili? Sakto si Richard Baxter nga na-record nga dili siya protestante kay communion with the Catholic Church. Usa siya ka Puritan. Tama ko ba? Ang Puritan matod pa sa gibasa nako nga usa ka remnant sa Catholic Church. Kung may mabasa ko sa standard references, Moderator's pastor. time, moderator's time. Sir RJ, palihog lang og one question at a time lang ta sa per iyang isa-isa ka minuto. Sige po. Okay. Sige po. So, next question. Kung may mabasa ko, pastor, sa standard reference, nga kining mga Puritans, mga Protestante ni mga British, admitahon nimo karon, pastor, nga nasayop ka? Ang mga Puritans kung mabasa nimo nga usa ka mga protestante nga Objection, Mr. Moderator. Answer mo ba yes or no, Mr. Moderator? Nagansan ako. Okay. Kung mabasa nimo nga ang mga Puritans usa ka protestante nga remnant sa Roman Catholics, good. Okay. Protestante ba? Hindi ng Catholics. Protestante gani, so di Katoliko. So, okay. Admitahon nimo nga tawag ining kuan, nga admitahon nimo nga nasayop ka. Wala masayop ang akong nabasa. Dili ba? Standard reference ba? Kay imo mag-ipang O ang standard reference, wala masayop. Kung may mabasa ko sa standard references nga kini mga Puritans, mga British Protestants sila, admitahon nimo karon nga nasayop ka? Dawaton ako ang challenge. Okay. Basaha Basa. nga si Baxter. Okay. Usa ka Puritans. Usa ka dili Katoliko. Kadali lang, kadali. Sige, go. Dawaton ako. Richard. Katoliko. Kung nabasa ninyo na, dawat ko, pildi ko. Put that into ratings. Okay. Sige. Pirma. Kadali. Oh, sige, pinirmahin ta. Kung dili. Pag sa standard Sige. Richard Baxter, Puritan, o niya, di Katoliko, pildi siya. Panginoon sa. Okay. Pirma! Oh, kadali lang. Dali lang, Oh, dali niya. lang. Kung babasa lang. nga si Joseph Baxter, si Richard Baxter, usa ka Puritan og dili Katoliko. Kana kung nabasa ha? Okay. Nga si Richard Baxter, Puritan nga dili Katoliko. Okay. Kay doon na ba yung Puritan nga Katoliko? Ni. Sumalas na basa. Di ba? Okay. Kung nabasa nga si Komando Richard natin. Baxter, sulat. Pirma. Kung dili mabasa, ikaw manaw. Karohon ako. Good. Pastor. Sige. Sir RJ, karohon ako. Wala kini sa atong rules pero inyo nang gusto. Walay mahayay. Ayaw mi ninyo mahaya, ayaw mo pag minahayay, inyuhan ang gusto. Musugot lang ko ani kay alas 5 na. Hantod alas 5 ra ang atong Para mahuman ang debate. Nga Jim. Sige. Okay. Ay isulat sana pastor. Isulat. Isulat sa pastor kay Isulat.
Sulat ha. Okay. Nga si Joseph Baxter Di- o sa ka Richard- protestant o Richard- sa ka paminaw sa Richard Baxter o sa ka protestante dili katoliko dili sakop sa popery. Puritans. Dili sakop sa popery ha. Dili, Puritans God. O Puritans. siya. Dili sakop sa popery. No. Sige, sige, go. Okay na to ganina, Pastor. Ayaw na mo pag-istorya mong duha, kaya di mo magkasinabot, isulat. Kung Isulat, sa bebe, inyong bebe. Isulat, maunay final. Ihatag na to sa pikas. Kung mo agree ang pikas, go. Kung dili, next question. Ay mo, sige, Juan, kaya di mo magkasinabot. Dili, sige lang ang problema. Walay kuan, walay kalambigitan sa Katoliko. Sige. Mabasa nga si Richard Baxter usa ka puritan. Humban gini debate ron. Nga dili. Kanang kuan gani walay significant. Ang protestante siya ha. Walay kuan ha. Di sa Katoliko. Nga dili kabahin, nga dili kabahin. Kay rin man na siya. Church of England. Sige. Oh. Church of England yan ang kabutang diri. Purify the Church of England. Do popery. Oh. Kuan siya remnants of the Sige. Property. Ara, mahuman na eh. Pero Hindi na pa sige. Ay, nalang. Pero may gihapon yung pastor ha. Away lang ni sa rason, wala sa korason ha. Ha? Oh, gani. Away lang ni sa rason ha, wala sa korason. Gani. Sige. At least dawagan ng kuan nato ah. Nya pabasa sa moderator ha. Okay. Oh. Kung dili na mo na dawaton, next question ta. Kung mabasa nga si Richard Baxter o sa Puritans nga dili kabahin sa daghan na ano eh. Remnant sa Catholic. Remnant sa Catholic. Di protestante yun. Ibutang na protestante. Kaya di mo siya katoliko. Iba man mo ni kaginang katoliko siya. Ibutang din na si tawag ina kang kanang Puritans protestante. Protestante. Ang Puritans nga dili sakop sa Katoliko. Walay laing Puritans protestante yun na. Okay. Nyatras. Ay, wala. Kapansin mo? Okay. Nyatras. Question. Atras. Hadla. Wala. Ay. No. Okay. Next question. Okay. According to Phillips Encyclopedia, page 619, Puritans, British Protestants who were particularly influenced during the 16th and 17th century. Sakto niyo sa'yo. Unsa nga reference palihog Phillips usba? Encyclopedia. Unsan sa? Phillips Encyclopedia. Okay. Ang nabasa unsay nabasa? Puritans, British Protestants who were particularly influenced during 16th and 17th century. Sakto sa'yo. Tama, pero remnant sa the Catholic Church. Next question. Remnant sa the Roman Catholic Church. Dito siya nga, ang Puritans is Okay. Protestante. No side comment. Richard no side Baxter. comment. Richard Okay, Baxter. Go ahead. Richard Baxter, born November 12, 1615, Roughton, Shropshire, England, died December 8, 1691, London. Puritan minister who influenced 17th century English Protestantism. Sakto sa'yo! Sakto. Pastor, 1 minute. Pastor. Okay. Eksakto. Si Baxter o sa Puritan nga remnant sa Catholic Church. Oh, yun siya. Next Oh, yun question. siya. Next, tawagan ng question. Ang topic, ilan ang bibiyaan nag-Puritan sa topic. Okay, no side comment. Moderators time. Time pause. Diretso na ta, Pastor, kay wala na tayo oras. Hangyo na lang nis barangay. Next question. Yun. Next tatawag ining... Kana lang, Mr. Moderator ba? Kaya, clarification lang ha. Oh. Stress ka na kayo. Sorry. Okay. Mr. Moderator, ang iyang pangutana manggod, protestante ba? Pero yun yan na. Yes. Ang problema, wala siya nakabasa nga dili katoliko. Okay. Pastor, Asa nabasa nga dili katoliko? okay, cross-examination ni Pastor. Ang tanang tubag nimo isang ata na sa mga audience. Bahala sila. Unsaon nila pag-absorb. Ana, next question. Sumala pa niya ganina, Pastor, na gigamit nimo ang doktrina Kristiyana. Ingon nimo kay giilisan na mo si Kristo isip kwan kay nagoy kapuli.
Basta ang Kristo ba pastor sa pagdumala sa iyang iglesia wa bagyo si kapuli? Mr. Moderator, wala ko na dili Yes, ako nag-ingon. objection. Dili ako nag-ingon. Okay? Ingon mi sa nag-ingon ka. Wala ko nag-ingon. Okay, moderator. Ang moderator ang doktrina Kristiyano may nagsulti dili ako. Okay. Okay. Oh. Noted. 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 Kadali lang Sir RJ. Ipatubag ang pangutan ni RJ sino dili? Ipatubag na lang. Ako yung nangutana. Sige tama. Ipatupag yun. Kana akong tubago ni pastor. Tubagon. Ayaw. Di tubagon, tubagon. Aw dili na tubagon kay guwa man na. Okay. Duhami, ipatubag ang pangutana, tubaga palihog pastor. Ang tubagan ni ayaw ko pasanginli nga ako'y nagsulti nga giilisan ninyo si Kristo. Ang nagsulti ana, ang inyong doktrina Kristiyana may nagsulti. Ngano ako may mapatubagon? Pwede pulihan o dili? Tipa. Pwede pulihan dili? Ikaw may mutubagana kay inyo ng doktrina. Okay. Mr. Moderator. Dili na among doktrina. Pwede pulihan. Ngayon saman, ako naman hindi patubagon. Moderator's time. Kadali lang pastor. Naay objection? Okay, anak ko pangutana, pwede ba pulihan o dili? Okay. Kay, supak man siya sa papa, kay giilisan daw ko ng founder, papa, kung inailaing kapuli. So, bawal yun ang naing kapuli sa Kristo Pastor. Okay. Ang nagsulti, Moderator's Mr. time. Ah. Okay, counter objection pastor? Sige, padayon, kita Okay, yung- palihog tubag pastor. ang nagsulti nga giilisan ang doktrina Kristiyana ninyo. Mr. Moderator. Dili ako. Mr. Moderator, dito. Tanawa ra godo. Kadali lang bro. Sige na, padayon pastor. He is trying to distract. Dili. Strategy na niya eh. Objection, Mr. Okay, kadali lang pastor. Categorical question atong ang gipangita niya pastor. Categorical. Pwede ba? Pwede Ilisan kapuli o dili? pwede dili? Sila nung yung nagsulti ng Yes, gipulihan. pastor. Under cross-examination man ka pastor niya. Natay rules. Categorical question must be answered categorically. Kung na kay objection, paminawon na to. Objection ako, Mr. Moderator. Sa iyang kikot ang doktrina Kristiyana na nagsulti nga giilisan. Objection, Mr. Diba? Moderator, siya nag-quote, Mr. Tanawa, Moderator. tanawa. Kadali lang. Nalipong. Ang ilang libro may nagsulti nga giilisan si Kristo. Karon ako'y pangutanon kung pwede ba giilisan o dili. Okay. Dapat sila ang mutubagana nga nganong ilang giilisan Okay. si Kristo. Patubagon si pastor, dili. Nitubag na gani no. Pastor man ang ingon niya tubago ni Sir RJ. Tubago ni Sir RJ. Dili. Siya may nangutana. Mutubag ba si pastor o dili? Uyunan ba nimo nga si pastor? Mutubag si pastor. Dili si pastor mo tubag kay mao man to ingon ni pastor. Under cross. Mao man to ingon ni pastor nga si RJ sino mo tubag. Next question na lang. Okay. Next question bro. Okay, so, kay, gipan next question man, Siyempre. so malapas bala ang kasulatan, busa kami mga embahador, kapuli ni Kristo, nga daw ang Diyos ng aliyupo, pinaagi kaninyo. Sakto sa'yo. Ang kapuli ni Kristo, matod pa si mong gibasa. Sakto sa'yo. Dito baga pang binawa sa dili sa pagka-Kristo ang gipulihan. Mr. Moderator. Okay, Moderator. Tanawa ra gud ug ako'y mo explain. Pastor, Ay, stilan. Pastor, gipangita niya ang categorical. Sakto ba o sayo? Ganina ba ya ha? Mag-cross-examine ko, mo explain by sa 1 minute. Okay, lagi pastor, natay categorical question, dapat tubagon categorical una. Mutubag una, kitag sakto o dili, din natay 1 minute rule. Pastor, tubaga una categorical. Ang Biblia tama, ang imong pagsayo, imong hunahuna may sayop. O tubag na. Tama ang Biblia, ang imong understanding may mali. Ayun. So, ang buti pasabot, dili dito sa iyo tong doktrina Kristiyana. Next question. So, sumala pa ni Sonia Saide na isa sa mga banggiitan na tawag ining historian din sa Pilipinas, ingon siya nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Kristo. Sayop siya o dili? Okay. Okay, kusbang pangutana. Ayun! Kusbang pangutana. Okay, moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Sige, Moderator's time. Mr. Moderator, objection. Okay. Siya mag-explain, sarap yung nangutana. Okay. Ako may tigpangutan na pastor. Okay. Dili na to kalimtan pastor nga siya ang muhatag og pangutana karon. Imong katungdanan ang pagtubag karon. Affirmative question ang iyang gilabay nga pangutana sa imo. Palihog tubaga ang iyang pangutana pastor. Kay affirmative question man na pastor. Ano magod Mr. Moderator? Kana manggod nga delivery, dili man na ako, iyaha man na. Ngano ako mayang pangutanon? Okay. Patubagon. Iyaha na nga. Mr. Moderator, Delivery. excuse me. Patubag na, patubag. Before mag-ruling, Mr. Moderator, before mag-ruling, affirmatory question na, Mr. Moderator. Sulot na stima eh. Yes, Ipatubag, tila. ipatubag. Iya magunang, sige.
Lain question na lang, lain. Okay, duhami pastor, tubaga ang pangutana. Sige, tubagon. Usbang pangutana. Basaha. Time pause. Sumala pa sa usa sa mga banggiitang historiador sa Pilipinas, kaya siyempre ang mga eskwelahan ani, mga Doctor of Philosophy, Doctor of History, tuugit ani niya. Sumala pa ni Dr. Sonia Saide nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Ginoong Jesucristo, sakto siya o sayo? Mr. Moderator, wala kayo kaming objection, pwede? Yes, go ahead. Objection. Time pause. Larohon nato ang sa relihiyon ni Sonia Saidi. Mr. Moderator, we are not questioning about the religion. Kadali lang. Start Naa the sa tema. difference. Mr. Moderator, nag-check ko. Pastor, Kadali lang. Naghatag nag-verdict ang mga moderator. Niingon na ganina nga tubaga, pastor. Ni tubag kag uspa. Sige, ang tubagon. pangutana. Sige, Pareho, tubagon. tubaga, Ayaw ka pastor. balaka, tubagon. Time resume. Sige, tubagon. Sumala sa tema nato nga pamatud-an man ninyo, sumala sa non-Catholic references, kung mabasa ninyo, mapamatud-an ninyo nga si Sonia Saidi dili Roman Catholic, tama yung Mr. statement. Moderator, ang burden of rebuttal na siya karon Okay. kasi siya nag-allege nga si Saide tawag ini Katoliko siya kay mo provide dili kami. Okay. Dili oy. Dili oy. Okay, moderator's time. Mr. Moderator, iyaha man ang testigos, siya ay magpruiba nga dili ni Catholic. Alangan ako mo pruiba nga di man akong testigos. Objection, Mr. Okay, Moderator. moderator's Buti time. pa sabot. Moderator's time. Kadali lang. Pastor, Kadali lang. pastor. Sir, kadali lang, sir. Sige. Kadali lang, sir. Paminawon ta ka. Pariyari po na kang Richard Baxter. Gigamit nila, unya Katoliko ra po di ay. Karon, doon na ba sila ipruiba nga si Sonia Saide Katoliko, adili Katoliko. Kay kung Katoliko, sayop ng gibasa nimo. Okay, moderator's time. Pastor, naata sa cross-examination time. Palihog ko, pastor. Tubaga ang pangutana, pastor. Kay ang pangutana niya, pastor, related man sa to ang topic karon. So palihog lang, pastor. Nga tubaga lang palihog, pastor, ang Mr. pangutana. Moderator, Yes. ganina no, mag-explain sa mag-objection no. Oo. Dili nimo ginasapaw, pero anyway, sige na lang. Wala man ko ni sapaw, pastor. Kadali lang. Gipaminaw Kadali lang. kanita ka. Kadali lang, Mr. Moderator. Tubagon ang iyang pangutana magot, tama ba na or dili? So nga kung tubag, kung makapamaton sila nga dili Katoliko ang writer, tama. Pero Katoliko, dili na tama. Counter objection, Mr. Moderator. Yes. Natubag na! Kadali lang. Natubag na. Kadali lang. Counter objection, Mr. Moderator. Naay prinsipyos mga tarungan nga the one who allege is the one who present the evidence. Ikaw may nag-ingon na si Sonia Saide Katoliko, dapat ikaw ang mo-provide, dili ako. Okay, moderator's Diba? time. Ikaw man ang nag-allege sa Katoliko na. Ngayon kaduha, we are not talking here about the faith of Sonia Saide. We are talking here about the facts. Okay. Facts ni! Okay, pastor. History na gani ni. Dali Insulto lang. na sa kitawag o kaalam Nagwali sa na, mga oh. Pilipino katuwa ng i-question. Okay. Tanaw ra god. Okay, noted, RJ. Nakay counter objection? Ang tema manggod nag-ingon, ang ebidensya dapat non-Catholic. So dapat magbitbit sila ng ebidensya, certification nga si Sonia Saide dili Catholic. Okay. Bro, unsay pangalan anak nga libro? Apaliw ko pakibasa, Mr. Moderator. Okay. Catholic ba na siya? Okay. So, Catholic ba na nga libro? the Philippines a unique nation. Dili siya religious book. Iyon! Dili pud ni siya kanang kuan. So, pwede ni siya dawaton ni siya kay dili man ni pangrelihiyon nga libro. Pastor, Okay. palihog ko. Siya tubag, balik pangutana. Balik. Sige, balik pangutana. Kaya Katulad dapat na- ko'y balik. libro din ni Saide. Naamay giingon nga one word is enough for Dara sis, man. napada Okay. libro Saide. Continue. Minasahay ta. Balik ang pangutana. Ako aron ang panahon nga tigwa papangutana. Dili na imo. Sumala pa ni Dr. Sonia Saide nga usa ka historian sa Santa Iglesia, sa tawag ini nga Mao ba ni? sa kining Pilipinas, ang simbahang Romano Katoliko, iglesyang gitukod ni Kristo. Nasayop ba si Sonia Saide nga banggiitang historian? O mga nag-eskwela diri ha? Ang akong tubag. Historian sa tawag ining Pilipinas, nasayop ba siya sa iyang pag-ingon nga ang Romano Katolikong iglesia gitukod ni Kristo? Ang akong tubag, mao ni. Nasayop si Saide kay wa na sa Yeah. dito. Yun. Tama? Okay. Wala na sa dito pagtukod. Wala sa kaybala. Wala sa kaybala. Ikaduha. Nag-declare ang moderator nga ang maong libro, dili religious book. Sa ato pa, si Saidi, walay kalibutan sa nitabo sa relihiyosong isyo. Wala sa kabala. Nag-declare. Ang moderator na nag-declare nga dili religious book. Sa ato pa, ang iyang libro, dili magamit sa religious issues. Okay. It is a fallacy of suppressing the facts. Tanawa.
nag-judge na po. Next question. Bro, itubag na bro. Next question. Next question. Itubag na. Okay. Actually, alibay, Mr. Moderator eh. Alibay, Time pause. alibay magud ang iyahang gisulti. Okay. Klaro man kaayo nga standard reference. Okay. So wala na magpunting nakabalo ba siya dito sa Hilom lang mo, Brad. Brad, hilom lang mo, Brad. Mura- Objection man ni Brad. Objection man ni Brad. Kadali lang, Brad. Naunsa naman. Objection man ni Brad. Ganun ka mo may muriak. Wag kay muriak si pastor. Sige, objection, bro. Muraog tawag ining pastor, muraog. Murag diskumpiyado sila sa imong pag-atubang pastor. Sige. Nanoon ko ani Brad. niya. Tanawa, oh. Sige na, bro. Wala pa ni mo badlonga. He's attacking my personality. Wala. Ah, sila. Diskumpiyado sila sa imo ba? Ako, wag yung ko manghilabot nimo. Balik. Ah, sige. Na it is a fallacy of suppressing the facts. Objection, Mr. Moderator. Okay. It is a fallacy of suppressing the facts. Nga naman, historian gani ka, wala nagpasabot na kinahanglan na aka sa una para magamit ni pastor nga alibay. Alibay man to. Kaya wala sa una, pagkahuman mo nang dito sa matuhan. Ikaduha nga tawag anang punto. Ingon siya nga, dili to religious issues. Yes, kay facts gani. Ang Noted. pasabot, general information. Noted. Appeal ang religion. Noted, bro. Noted. Next question na ta, bro. Time resume. 5 minutes and 50 seconds. Sige. Pwede ko mo counter. Pastor. Sige mo counter ko kadali. Next question. Counter sa kadali. Sige. Counter ko sa iyang objection. Matod pa niya nga facts daw na siya. Facts information bisag wala pa siya dito panahon kan Jesus Christ. Wa gani siya Biblia nga referensya si Saide. Walay kalibutan si Saide sa religious issues. Unya karon matawag og facts. Okay. Noted, pastor. Noted, bro RJ. Next question. Actually, daluoy ko eh. Nga naman, Okay. So dili madawat si Saide. mahitabo nga ang tawag Next question, bro. This is my premise, Mr. Moderator. Next question. Sumala pa niya mo ganina, basta mo gamit og term Catholic, small letter, is pwede ang kunon sa tanan. Sakto o dili? Ang akong gisulti, common name basta small c. Pwede ang kunon sa tanan o pwede magamit sa tanan. Pwede magamit sa tanan sa gusto mo gamit. Kaya gisulat man na ninyo dito sa inyong ministries, katong inyong tawag ining basahon. Tinod ba nga inyo pong giangkon nga ang unang iglesia, katolikong iglesia? Ang small c nga Catholic, ang meaning lahi. That is common name. Ang capital C nga Catholic nagpasabot og proper name. Katong ancient church, tinod ba tong gisulat sa libro nga Catholic Church? Common name. Catholic Church. Common name. Yes, common name Catholic Church. Common name nga Catholic Church, Wow! dili Roman Catholic Church. Asa man ka nagpasakop? Seventh-day Adventist o Catholic Church? Wala tay tema about Seventh-day Adventist. Okay. Mr. Wala Director, tema about balik. Seventh-day Adventist. Okay. Asa ka nagpasakop? Catholic Church o dili Catholic Church? Wala tema nga Seventh-day Adventist sa tuwang tema. Okay. Mr. Moderator, objection. Mr. Moderator, kapilan na siya ni ambak sa tema. Ganina pa ni Stalwart, ni ambak sa tema. Karon ni ambak sa tema. Wala ni ambak sa tema. Wala tay buhaton nga pagbadlong sa ilaha. Dali lang. Objection lang, pastor. Kaya naman tayo mga moderators. Naa sa tema ang pangutana o wala? Base sa akong wala sa tema. Ang ako lang diya, kung unsay di pangutan ato bago na lang. Kung ako ang kuanon, ilaha man na wala Di, naa ba sa tema ang iyang pangutana? na siya sa tema. Okay, next question. Okay. So, tingala man tangawa sa timang nga iyahang gisgutan. Okay, resume. Sige. 3 minutes, 3 minutes. Kining gitawag og Catholic Church nga naa sa ministry. Kinsa man ni Romano Katolikong Iglesia or kamo? Asa babasa na? Katong sa ministry ninyo ba? Asa to siya? Basaha gani. Basaha. Kining number 1, inyo man ning buka. Pwede sila mag-explain, ako mo reklamo. Pero ako gani, reklamo sila padayon. Mo bitaw gipangutana ta ka. Okay, Sige. kiingon din ni nga ancient Catholic Church. Romano Katolikong Iglesia ni o kamo ni? Wa man mabasa din nga Roman Catholic, so di na kamo. Di wala ba kuno gunay mabasag wa? Ini bang ako lang magipa-confirm nin pastor ba? Ang tubag na Kining ko sabta. Apostolic Christian, Okay. ancient Catholic Church. Kamo ni or Katolikong 1 Iglesia? minute, pastor, 1 minute. Sumala sa nabasa, walay nakabutang nga Roman Catholic Church, so dili na kamo. Okay, Wala dili daw mo kamo. kami ba ni? Ang ako Okay. pangutana kamo ba ni? Kay ingon man ka dili na kami. Okay. Basta kay di mabasa, di na kamo. So kamo ni. Wa man mabasa diya nga Roman Catholic, Kamo ni. so di na kamo. Okay, di man ni kami, kamo ni.
Kanang gilotos? Dili ba? Atong basahon ba? Ancient Catholic Church. Atong Kining basahon. Catholic Church ba? Basaha daw. Dili lagi ba? Kanang gilotos? Kining Ancient Catholic Church, kamo ni o kami ni? Kanang gilotos man ka. Okay. Tiwasak basa. Moderators time. Tiwasak basa. Maglisunod ko Moderators pastor, time. ba? Moderators time. Okay, moderators time. Mao na problema ninyo kay pataka mo explain din Kanang ninyo pastor. libro. Pastor, ang pangutanan niya, Pastor. Palihog ko klaro sa imong pangutana, bro RGC, no? Palihog ko pangutana. Klaro sa imong pangutana. Ako lagi pa confirm Mr. Ah. Moderator. Yes. Kay ingon man siya nga kining Catholic Church nga naa sa ilang basahon dili ni Romano Katoliko. Okay. Mo ba to ninigar siya? Kinsa diay ni? Sila ni o kami? Kumon man na bisag kinsa na kay kumon man. Ni gamit ko mo. Tanan. Kung Okay. gusto mo gamit. So ni gamit man ng Catholic Church. Kotob sa giloto sumala diha. Apila na. Dapat magkatoliko mo dili mo mag Seventh-day Adventist. Common. Next question. Common. Okay, moderators time. Moderators time. Diretso na ta sa tema, bro. Di na lang ta mohatag og side comment. Okay. Okay. 2 minutes So, and 30 seconds. Sumala pa nimo nga ang yawa daw kuno Katoliko. Kining sa inyong basahon dinhi nga the last days of events. Kinsa man yung mga Katolikong gisgutan dinhi nga mga Kristiyano? Mr. Moderator, namin sa mga kasabutan nga wala advance refutation. Wala nagigamit ganina, wala po na ako nagigamit. Okay, moderator. Bawal ang advance refutation. Moderators time. Dapat gigamit na nila kaganina bago na unta magamit karon. Okay. Wala nagigamit. Wala po ko nagamit niya na. That is advance reputation. Pasayloon lang nato siya kay wa man isagod Okay. sa panahon sa pagsabot. Objection. Wala na siya. Paminaw, Okay. Objection. wala na siya. Objection, Mr. Moderator. Kadali lang, wa pa ko mahuman. Kanina. Sige, kadala. Bro RJ, pahumanon sa nato, Pastor. Sige. Sa among nakasabutan manggod nga basta instrumento nga wala pa madiskusan, wala pa na deliberate, dili pwedeng gamiton. Onya karon gigamit niya. So nag-violate siya sa baong policy. Objection, Mr. Moderator. Yes. Nagamit man gani sige nakaabot ng Pope Francis. Nagamit man gani mo doktrina Kristiyana nga sukad wa man mo nagamiti. Alibay na pastor. Kay gusto lang kamo ibsod sa pangutana. Okay, moderators time. Kadali lang. Counter objection, Pastor. Kadali lang. Counter objection. Ang nipirma Mr. Moderator, hilom sa ang nipirma sa maong tema nag-promise nga dili maghimog advance reputation. Okay. Karon kay nigamit man na siya na, that's why gi-call na ko ang attention ni Brother RG Seno nga dili sa pwedeng mogamit sa mga butang nga wa pa madiskasan. Okay, moderators time. Bro, tagay sa agpangutana si Pastor niya ayaw tumaga Pastor kay ako pa desisyon na ng moderator. Okay, ang Pangutana. pangutana simple lang Pangutana tayo. Ganina naman gud nigigamit sa bato. Time resume. Ganina ra nigigamit ba? Gikan pa kang Bruce Talwart na ganina. Resume. Gigamit na niya karon di na dawato noon. Di kini lain na isa. Among the Catholics, there are many who are not conscious Christians and who walk in the light and the shine upon them, and God will work in their behalf. So ang akong pangutana, kinsa ni Katoliko man ka, na Katoliko man kang yawa. So kini mga Katoliko man naaron dili, iya si yawa ni o dili. Ang yawa tungod kay Universal Catholic po ng yawa. Pero dili Romano Katoliko. Dili Romano Katoliko. Yun! Okay. Pero Question. Isa. Pamanas ako. 1 minute. Pamanas ako. 1 minute. Dili Romano Katoliko ang yawa nga mabasa tungod kay wala man kay mabasa ang Roman Catholic sa Bible. Pero kung naabang tayo mabasa ang Roman Catholic sa Bible, apil ang yawa, mabasa ginunta. Kaya nga naman, nabasa man sa Biblia nga ang yawa, worldwide. Mabasa sa Pinadayag, Kapitulo 12, versikulo 12. Nga ang yawa, gilabog nila sa yuta, ni kuyanap mga kaigsunan. Sumala pa sa 12, versikulo 9, o 10 sa Pinadayag, nga ang yawa, gitambok sa yuta, ni kuyanap. Sa ito pa Katoliko ang yawa, walang pa'y kay mabasa nga Roman Catholic. Ikaw mismo kaganina nagsulti nga walay mabasa sa Biblia nga Roman Catholic, manamudagan mong referensya. Okay. Okay, moderators time. 44 seconds time remaining. Usa ka pangutana. Sige. Usa ka pangutana. So ang tawag ining nahitabo, o yun si pastor nga, katong Katoliko nga yawa, dito Romano Katoliko. Pero sila, ang Katoliko, po dito Romano Katoliko. Kining inyong manunubos, pastor ba? Katoliko o Sabadista, pastor? Kaya sumala pa din dugay na nagitag na nga kita adunay Katolikong manunubos. Sumala pa, usa ka Kristo. Sumala pa sa inyo ang tawag anang basahon, Katolikong manunubos o Sabadistang manunubos? Si Jesus Christ, mga kaigsunan, worldwide, universal, Sabbath keeper. Mr. Moderator, Okay. ipatubag lang, Katolikong manunubos o Sabadistang manunubos? Okay. Universal nga manunubos, Ipatubag lang. nga usa ka Sabbath keeper. Katoliko. Universal nga manunubos, Di siya mo nga gamit nagbantay ka lang Sabado. Good! At